Gituman ni Governor Nino Sotero Uy Jr. ang iyang pasalig sa katawhan sa Davao Oriental nga mahaturan ng serbisyo sa gobyerno ang mga residente sa mga barangay sa probinsya. Kagahapon Abril 18, gidalitan og aksyon panglawas medical mission ang mga residente sa San Isidro. Tanang 16 ka mga barangay ang target madalitan og libreng serbisyo medikal. Ang aksyon panglawas medical mission gihimo aron maghatag og libreng serbisyo sa panglawas hilabi na sa lagyo og hilit nga mga komunidad sa probinsya. Lakip sa gidalit nga serbisyo ang medical consultation, laboratory tests ug diagnostics, pagpanghatag og tambal, vitamins, antibiotics ug uban pang medical intervention. Subay sa record, kapin 2,000 ka mga residente gikan sa barangay La Union, Talisay, Cambalyon, Bitaugan, Baon, Maputi, Santo Rosario ug Bato-Bato ang naserbisyohan kagahapon sa programa. Gipasiugdahan sa Capitol Clinic ang aksyon panglawas medical mission. Sumala ni Dr. Ariel de la Cruz nga mo'y nagdumala sa Capitol Clinic nga dakong tabang ang programa sa panglawas sa katawhan sa Davao Oriental hilabi na sa nagpit-o sa kinabuhi nga naa sa lagyong lugar sa probinsya nga nanginahanglan og serbisyong medikal. Gipasalamatan og gidayeg ni Dr. De La Cruz si Governor Uy sa iyang panglantaw nga inisyatibo ug pagpanguna aron mahingpit ang programa. Sa mensahe ni Governor Uy, gipaningkamutan sa provincial government nga madala ang aksyon panglawas medical mission sa tanang 183 ka mga barangay sa entero Davao Oriental. Kiniisip suporta sa iyang advokasya nga maabot ang tanang residente ilabi na ang marginalized sector ug mga kabus na komunidad. Ang San Isidro ang ikaduhang lungsod sa probinsya nga naserbisyuhan sa aksyon panglawas kay unang naserbisyuhan sa programa ang tanang barangay sa munisipyo sa Katiil ngadtong milabay tuig dihang milingkod si Uy isip hulip nga gobernador ni kanhi Corazon Malanyaon. Gipasalig ni Uy nga magpadayon ang mga programa sa iyang administrasyon aron mahimong mas accessible sa katawhan ng serbisyo sa gobyerno tungod kay ang gobyerno na mismo ang magdala sa mga libreng serbisyo ngadto sa mga barangay. Gipadayon kaganiha ang aksyon panglawas medical mission sa laing 8 pa ka mga barangay sa San Isidro. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.